Hello guys. Magama ko og kuan. Gama ko og subaan no, subaan. Saka kamang subaan. Don't on over barbecue-han. CPU ni sa computer guys. Ayun on. So, tirahin na natin.
guys, magbutang na tag mga kuan tiil ano niya. Ano siya nga tiil. Lata ni siya kuan. Lata sa sardinas. Pangbutang na tiil. Kapit na ni siya mga guys. Utang na ito siya o tiil. Ano na siya guys o. Ready for tonight na ni. Kani. A few moments later. Gusto